Nipadayag sa ilang kabalaka ang mga evacuees sa Paknaan Elementary School sa Mandawi kung asa sila makapasilong karon nga gitagalan na lang sila kutob ugmang adlaw sa eskwelahan kay magbalik face-to-face classes na. Atong sayra ng update ni ini sa live report ni Luan Merundina. May Ses kay taod-taod nang nahunong ang face-to-face classes sa mga pampublikong tunghan tungod sa sunod-sunod nga mga kalamidad sama sa linog ug bagyo. Hinungdan nga nakahukom ang Mandawi City LGU ug ang DepEd nga magbalik face-to-face classes na. Apan lagi kay usa ang Mandawi City sa nakasinati og halapad nga pagbaha atol sa bagyong Tino, ubay-ubay pagayod nga mga pamilya ang maglisod pa sa pagbalik sa normal nilang kinabuhi ilabi na kadtong hingpit nga nawad-an og mga panimay. Naabdan sa RTV Balitang Bisdak kaganihang buntag kining mga evacuees sa Paknaan Elementary School nga puliki sa pagpanghipos sa ilang mga gamit. Kini human sila gipahibaw sa barangay nga gamito na ang mga classrooms alang sa pagbalik na sa face-to-face classes karong Huwebes. Gitagalan sila kutob ugma Miyerkules nga makabalik sa ilang mga panimay ug malimpyuhan usab ang mga classrooms nga ilang giokupahan. Apan si Janet Abod ug ang iyang pamilya wala una ni biya sa eskwelahan kay naglibog pa sila sa ilang kapaingnan kay hingpit mang nabanla sa baha ang ilang panimay nga nahimutang sa zone Talong. Gani tungod sa kataas na sa tubig, nalapawan sa baha ang ilang panimay. O giluwas sa ilang silingan ang iyang 9 anyos nga anak babay nga mo'y nahabilin sa ilang panimay niadtong higayuna kay didto sila sa hospital kay naadmit ang iyang bana tungod sa sakit sa baga. Matud ni Paknaan Barangay Captain Marisa Fe Olgasan, alang niadtong wala nay panimay nga kabalikan, mamahimo unang adto sa gym sa barangay mopasilong sulod sa pipila ka adlaw. Since akatong ni evacuate diha ni hawa naman sila, so among i-cater lang po sila nga muka-stay sila sa among barangay gym 4 days lang po. Apan alang kang Janet, lisod usab alang siyang bana nga adto sila sa gym mga tuig kay bag-uhay pa lang kining na-discharge sa hospital ug dili maayong mabugnawan ang buko-buko niini sa pagkatug. Busa nanawagan siya nga unta mahatagan sila og bisan gamayng materyales alang sa ilang panimay. Kinsa to'y tao nga gustong tabang namo sa kaluoy sa inyong kasing-kasing unta nga unta bisa gamay lang, ginagmay lang, dako na kay ng tabang nako. Dako na kay ng tabang nako, bisa ginagmay lang. Di na bali ng sinina makita ra pero among balay gusto nako, ang balay lang yun, bisa gamay lang yun, mahigdaan lang namin, bisag tagsarami kalihok gud. Maglisod pa usab sila pag-uli og balik sa ilang probinsya sa Balamban kay gikinahanglan pang mobalik ang iyang bana sa hospital alang sa follow-up check-up. Inagato sa Balamban, pila bi pamasahe sa Balamban, ma'am, usa ka tawo hapit may usa ka libo ang back-and-forth na asa man kumukuha ana wa ko'y trabaho. Sa interview sa mga sakop sa media, kang Attorney Gonzalo Maligon, City Administrator, iyang gikonpermar nga nagkatigom na ang city officials ug DepEd Mandawi ug nahukman ang pagbalik na sa face-to-face classes sa mga pampublikong eskwelahan sa Dakbayan karong Huwebes. Hinuon may 7 ka mga tunghaan nga tugutan lang una nila sa blended learning tungod sa kadaghan pa sa mga evacuees nga walay kapahimutangan. Ni-recommend po ang DepEd nga mo issue na ma-order na ang mayor nga face-to-face na starting Thursday. But of course, no, ila pag unang i-adjust sa ilang classroom activities kay gusto man nilang maka-exam na taon public schools. So ang kuha lang ato, ang catch lang na i-recommend sa DepEd nga katong mga 7 nga identified, mag-blended learning lang sila. Okay? Stay pa man ginito ang evacuation. Usa sa gitugutan nga mopahigayon lang una og blended learning ang Paknaan Elementary School. Apan tungod kay karong Biyernes, aduna usay ipahigayon nga early language literacy and numeracy assessment alang sa mga grade 4 students busa gamitunon kaayo ang mga classrooms. We will be using 31 classrooms as testing room. So nagay makuan kay 31 classrooms man among gamiton. Sa pagkakaroon, padayon pa ang gihimong pagsubay sa barangay sa mga pamilyang apektado sa pagbaha. Ilabi na kadtong mga pamilya nga hingpit gayod nga nawad-an og mga panimay ug kadtong mga partially damaged lang. Samtang aduna pay 5 ka mga zone sa Paknaan Mandawi ang wala pa mabaliki og kuryente hangtod karon. Kini naglakip sa Zone Carrots, Zone Palia, Zone Sayote, Zone Batong ug Zone Sili. Samtang nagpadayon pa usab ang gihimong clearing operation ilabi na ngadto sa kining mga basura nga nagtipon og. Ses? Dagang salamat, Luan Merundina.